Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kuro may kong ato ba nga katong kiha dito sila, magkinihain dito sila din sa barangay. Pero, ang gusto na ko nga mahitabo nga mapilde si Siano sa kaso. Amo daw si Valenciana. Pero, ang akong gusto nga mamakak mo. Saan mo na nga? Huwag may dito kita mo ah! Itong, Tesa ba, maugay mo ingon ni Kap Idol Rap nga mamakak ta? mamakak gani mo. Oh, ang snacks mo diya. Mamakak gani mo kay Aaron mapildi si Siano sa kaso. Kunya, unsaon ba na? Aaron, mudaog si Valenciana. Kay gusto lang ko nga mapriso si Siano. Mapildi siyang kaso. Iba mo? Pagkakasyan na mo, nakadagsigaw. Yun yung pa ang problema. Unsok taon to siya, oy. Aw, na-appeal yun noon siya kapuspusan kay gadupa-dupa man. Nagtuo siguro, madami nilang hulga-hulga. Matagam na to mi, di na to masansayo na to. Ilas kayo, no? Pero mag-usay ba? Usa kanindot yang gipabangan, usa kundo yang ipabangan, or townhouse, kay maginana siya. Mauman, Kalma lang ang puso mo. Hayaan mo. Basta yung wrinkles ni siyo, mas managhan na sa Wala gino. Kap, ha? Kap, super may hapon. Ari ko rin kataas. Ha? may hapon ka. May hapon. Sama ni. Kap. Sa man yung ano na mo dito? Naam sa tila. Alabot sila. Kani, amot ano nila, tinudanay ba na ilang gingon. Sama, Ay, ganoon, sila dahil pasaylo sa among pamilya. Kap, wami na ngay gubot ka pa. Wami na kita gubot. Oh. Ngay pasaylo sa pamilya Siano. Sa ato pa nangayo sila sukli. Yung iba, ang ako ba, Ano, kasi ganaw pa sila mo sa Time gab, labo ni zombie sa merka. Dili, ang atong ikuan dili kagubot. Ang hustisya mo atong kuanon dire. Ayaw pa doon lang mo, Kap. Dito Ayaw pa doon lang mo. Kap. Dire. Ikaw mamudol ka na mo. Dili ka. Ano husay ko ninyo? Ayaw, pagkakan na ninyo si Kap. Kaya bisa ginana na siya, luy, bayapod. Pero ayaw lang pa doon na ako, Kap. Dili ka pa. Kap, dili ka. Patunga. Ay, Basta madool magod ka na ako ka-feel na ako kay doon sa kus disgrasya. Mi, ara na kami ha. Dili ka dili. Atras ni o gamay. Atras. Muna ito buhato na. nya, Ya, Kap. Masama na to, Kap. Nangayo mo. mangayo mo Pasensya. pasaylo. Kap, tanang Sa pwede ilo mo. Pautan na, pasailon ba sila? Mga tambal ka, mga tambal. Kap, salamat Kap, makita ko Kap. Pakong ganoon. Kis magkalabayot na ganun ba? Di ba sabi mo na gab? Di ba sila na masla? Ha? Pasilo na masla? Sula Kap. Pasaylo. Ano ba pasalin mo ni? Aw. Awa na. Wala kayo barra. Oy! Buta na si Kabo bakbak mo niya, bakbak!
Ay butang diri tanong. Ang imo diha la, basta man imong tanong diha. Ha? Oh. Dako nakita ang tanong ba kanang nindo tong misitas. Butang ito. Muna mananong ta para natay fresh nga atong kuan. Basta man imong gikuan mo ra man ka nang pagkaon sa Korean. Hello! Hi, Miss A. Taon, oy, kay nag-work together. Hi, hello, good evening, good morning, Miss A. Bagit, Miss A. Oy, Miss A, dali na ko dire. Ha? You're so look beautiful Ay, today. Abi ay salamat ha. Oo. Mo gid nakanindot no basta nay kanang dako nga nay may lagwerta Happy family. Isang gambay baka Mabito na kauyon. Suroy ba maka kun mo limot sa sud. Mabito na kauyon mi ang lugar kay naa may lagwerta gamay. ka ba? Mo Napananong nang namin. oo. So di ba lab? Kasi makasulti sa atong mga dagko naman ni atong mga tanom lab. O di ba? Gani. Press na Kahit yung press. mga tanom. Oo. Nakauyon naman sa Colorful na Ikaw no? Oy, Miss A. Basta may mong gidani yung mga baligya diha. Pili-pili ko? na para sa mga boys. Uy, kanang may boys. Oh, napili mo, pili. Kaya may boys. Basi oh. Dali, kay mawasa niya una-una ni Dali. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ay mo wow. Oh, Kanang ikaw. Pili mo. Ako'y bahala. Ako lay bayad Ayaw, ana. nice ni color. Lab, ako lay bayad ana lab ha kay. Kadalay, pakadawat may ako sa Mamili mo, kuwan. Aron. Dili na mo sa mga una ni Daddy. Kana. Wow. Wow, ayan na. Amazing! Kanina lang duha kol. Ay, problema basta ako ang anak. Wala ko pa lista lang ta na. Thank you. Ay, sige lang kay ang hapit mo makadawat sa sweldo nako sa barangay. Basi mo bayad ako nimo ha. Sila niya ako bayad na ka. Sige kay bawa ka sa. Makalimot ka lang ha? Oy, mao gid ay mulaban. Kay suki man. Usa ko ka kalit lang kag tunga diha. Ay kuan. Pre mo kalit jud ko gani kay ako maning panimay. Ay hilom diha. Nahadlok. Oy, balik siya na. Ikaw ba? Mag-ana na lang jud kag una-una gid kanya. Isag wa kag hilabtan. Ingani man guni siya. Ano kay kasalan men. una-una oy? Mangita dyan sa Ang akong pag-ari wala ko mangitag kasamok og away ang ako ba. Kay nalimta na lang gito nato nga itong mga niaging adlaw Ay, nga. kuwan. Giapaagi na lang ginato mga lalis-lalis. Ang kuwang man. Ako nahibaon ako ikaw no. Nakasan tulak. Ikaw nahibaon na yun ko. Hibaon ako ana oy. Ikaw no. Sus. Yatag na lang para mahilom. Nainawong nimo ay kanang murag yun kanang taga-luok ba? Oh, tanawa. Siya. Sa may kasulti nimo ron. Kanindot sa akong kuan ay nagdugaya. Unsa naman? 5 jud di ay. Natural. Abi nimo, kamaomay mo kuan sa among obligasyon. Kamo ni mo bayad ang Ikaw no dagan. Wala na may utang na. Pero ay lang baka pinig istorya kay makainit sad ng mga imong mga kuan. O na. Sige na. So maragi na akong giari. Nya, sana mo wala may utang nimo ha? Napa sunod buwan. May Kuan pa man di ay. Ikaw ba? Pangutan ka balik siya na. Atribida kay kanako day. Nanasad mo Dili man ana. ikaw akong tuyog tumong sa pa akong pag-ari diri. Busa, ayaw pagkapil-apil og mag-unsa akong kalihukan diri. Ako ning panimay. Pero nag-abang man sila. Pre, do na Di na ta magaway, di na ta magaway. Di na manginit tong o. Taon ka. Wala ki, atribida kay kang dako oy. Ay, saan kay kang palimot nako? Paminaw, naunsa naman taong kay? Wa ka mamainit, wa ka mamahaw, wa ka manihapon, wa ka maniudto. Naunsa na? Mugamay kag samutan na. Di na magkakatubo. Ikaw, asa si kilak-kilak. Nangita na ikong mama lagi nga tikat. Ay, lagi. Kato si mama ni mo, nagkuha na to ni sa imong kaluha. Nga, Tuwa na to, mabalik na to dire. Ayaw, si kilak-kilak ka lang. saka to sila orasan mabalik. Aw, mabalik to Sunod sila. Kung dili sunod semana, sunod adlaw, sunod buwan, o sunod oras. Oh, balik to. Susunod si Mana na pag Ya, Brad. kumukataon ani. Brad, Ay. masulti ka, Brad ba? Barog, sad, ay, sige, lingkod. Ay, nagbarog na ko, Brad. Kasi nagtukan, naglingkod na ako lingkuranan. Sorry. Wala na siya nagkaon di ay? Wala mo kaon, luod kay. Kaon, day, kay mapas mo in taon ka, day, mo samot ka gagamay. Yung Mura wala ka mo katipod. ko'y kasabi, mama, kung Menon.
Oh, bitaw, kaon kay mausik ang pagkaon pero ay kabalaka kay wa man mausik pagkaon. Ano man? Ano man? Ako may nikaon. Basta ka po! Bantog re, ang pagkaon dito sa lamesa, nahurot di ay. Hurot. Be, kamo sa akong part be. Oh. Nay pagkaon sa lamesa. Oh. Wagi kaon. Oh, unsa man- Nitutok na ako ang pagkaon. Oh. Siyempre naluoy ko. Oh. Naluoy akong gikaon. Hanggang may imong gihurot, Bugong man ka, oy, naunsa naman taon ka. Bantog re. Naluoy man ko. Wala na sudan di ay, kay imo magisungkab. Unsa Wala naman na ka? sudan. Lapa ba na mo irang sukaban? Tanawa ko nun yung lawasa, iring man eh. Asa ka Lagi na iring, baboy! Asa ni? Mao lagi mo na lang ako ang sudan dito. Ikaw din sige kaon di ay. Mao na katong mga gitabunay nga Sa mga sudan. kailakan ni mo. Uban man ta dire, uban ta dire, uban ta dire. Ataw. Igutom na ka. Nanuwa mo ka mukaon. Wala na gani pagkaon na giurot ay giurot. Kung pasangin lang ni mo gud ako day gahurot. Ina ang ina pagkaon ngano manguyot siya nako. Sunod, pagbilin, di mo hutdon kay kana taong bata, mapas mo na, di nakatubo, na unsa naman taon ka, oy, wa kay utok. Ikaw sad, magbilin ka og pagkaon, imo sa nagtabunan. Dili kay imo pasagdaan. Itabunan mo. Sunod gani, magbilin mo pagkaon gani, kinahanglan tabunin ninyo kay maluoy ko sa pagkaon ha. Ha? Itabunan bitaw. Di pa lang kadako ay bago ni mo. Di pa ka lang sukol. Butang mo. Kalma na, Kalma ba kay ang dugo muagas. Muagas ang Butang dugo. mo. O mao na akong Gutom giingon. na pa. Kung naka ni pagkaon, nagutom na kay siya. Wala tangaon pa. Ah, sige. Ayo! Ay sa, oy! Wagsaon pa mi ako. Kami mga osliwas. Oy mga Magapon ka. Oy, mangaon pa mi, oy, mangaon. Ngano nanood ba mo dayon? Ay, Mangaon dapat pa gani. nga ay. Di ka nakadungog pag kung nga mangaon mo. Oy palikuran ka. Ano. Asa man tong way kaon? Oy, ayaw mo diya kay kamera diha diri mo. Mangaon ka sa gawas. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo May kaon ka? Ay, nawahin, ay, nanood. Nanood ba sa inyo? Pakita ikaw ba? So, sa kadayon nga nung kuan man ka. Asay gawas Nawa pa mangaon. Mabit ang gipasunod ka. Mao lagi. Sunod paminaw tanawang script. Wala na kun amo amo. Kap, agoy! Abangan na ni Kap kay wala ta. Kap, ako'y tuyo, di mo kap na diri ka. Ipagawas na ang lamisa ko bangko. Pagkalitas gawas mangaon. Ayaw na lang Kap. Lagyo na lang lamin ka kay Luhan ang sukod. Ayaw na lang pagkawas og kaon kay daghan ta. Daghan Ayaw tayo. na dako. Oh, takanta. Ay gusto nimo suluhon nimo. Ay, palingkuran na lang na sila po. Oh, wala. Oh, lingkon mo sa bangkon. Lingkuran, para tupong naman na mo. Dali. Ay, kituyok-tuyok ng aling mo. Di ko lingkon. Bumalok ako. Ay, kanan na. Dili, gitagaan. Gidunulan di kag bangko ka. Oy, panglingkod mo, gipalingkod mo. Ay mo lagi. Mabit ni hatag kog bangko. Kaya mo taas sa tungtong di hawa ko mi lingkod. Batok kaya ko na. Di ko kabuang nyo. Inyo ko ta. Saya to. Palingkuran na. Sige, ako lingkod. Brad, natay mga bisita. Kunya, atong Sitinggang, gatubang sitinggang. mga disinti. Panghimutan ko tanaw na himutan. Kana, umanap. Unsay mo pangutana ka? Kana. Ano ka diri? O sa ituyo ni mas Ang saywan mo ni mo. Siyempre, ako na hibaw. Ako may nituyo. Oh, la. Ako Dili man. Kapitan na. Ako lang hibaw ko na hibaw ko. Tana. O na ka matubas kapitan. Kaya ang kapitan panghimuta sa imo. Nadi ko ako dai ka. Kaniha naman na. Dagko pa ni. Kana biya manghimuta no magatakod biya na tanaw panghimutan ko sa. Ikaw panghimutan lagi. Ngano naman to? Manghimutan na tanan. Ngano din. O sa ato. Sila ko sa timo oy. O sa ato. Ni alagi ko kap idol rap kay di na jud maayo ning mga pamilya ni Shano. Maog yun. Dili na jud maayo dili. Nagid maayo para nako. Di lagi mayo. Di hasa na ako lagi maayo. Unsa cancer ilang sakit kay di na mayo. Sila lagi na hibaw. Sige, isulti siya no. Isulti. Ganina naglantugi na sa laming Kasi siya no. Siya no ka. Tupak mo sa lagi ka. Dili ba? Sana. Mura magsisano gud. Mura mamamagnaon sano. Ginoo ko. Sana. Oy, sana. Mao lagi. Si Balinsana. Si Shano atong isgutan. Ayo siya sulti ko no siya no nitugog mo sa ka. Ayaw tiyo. Sakto man. Ang tumoy ra man sa litra mao na sayop.
Ay, oh. Sakto bitaw siya, Brad. Paminawa, Brad. Paminawa, ako kamuro man yung kuhan. Ini ko po sa siyano. Ikaw po, tarong sa sorte. Dili kay parihong doon. Ano apilon mo kunin mo? Nga siya may wang tarong. Oh, sige. Mao lagi to. Oh. Nga ako naging dapat naging ato naging ko diskorte. Dili naging maayo, uy. Ngano mo pa kurti man mo? Ngano mo pa agad tagas na mo buhok di ay. Mao lagi. Korte ba? Court of Appeal. Mo'y appeal. Kanang way apil. Mukiha dahil siya. Kaya, Reklamo na to. Kisa Ari, sa ka mag-agi sa barangay. Dili kayo dito sa korte. Dili, mao lagi, wag yung kayo utukap. Ikaw di diretso pa ko korte. Di ko mahapit ni mo rin, mahapit ang nihapit ko. Paminaw pa. Sa pagkapaminaw, good. Sapaan siya sa mga gobyerno kung lahos-lahos na dito. Ay, kurehera po ko. Kurehera po ko. Mahapit ani, kung sa niyong ko nimo. Pabati po damay. Mahapit ni ari ko dire. Lisod ka ng kau. Oh, sige. O sige. Tayo kayo mo utak. O sige, makapaminaw na ka. Pato, may sood ani sana. Pato. Ngunit niyo pa, bukol. Naibong ka nga nung buga. May mo giduklukan. Ang masinsiyo ni sa akong mga gipaningil. Nakuangan ka. Unahan. Mao lagi. Ginayasan ako papa. Pila naman to. Kapitan na. Darang kusog ay. Sige na, suruya na! Mao lagi. Mabulog ka sa... Sulya. Mao lagi ka. Sulya ko. Hoy sulya oy. Yari ko nimo kay mao sulya. Mo bitan ni ari ko nimo dili Kay mo sulya ka. Mga kukuan nimo ba kanang Advice. advice kung pakitabang nimo. Ay nade kay isulya. Na kay isulya ni ka. Na sulya. Nya. Unya. Mo na tong gisulti na paabot pa ko sa imong tubag. Hindi wa pa ka musulti. Ni sulti mao na lagi to. Ano kay kukunya? Sa ba? Mo ni sulti na ko nagpaabot Buti ko. advice. Ni ari ko Kung saan di bang ako kung saan di ako paghatag ni mong advice ka, wa ko kay bao kung unsay diferensya. Oh, da. Kinsay kontra nimo? Kapitana. Mao lagi ka. Oh. Ni ari ko kay mahay ko advice. Oh, matagal di ka advice. Oh haman idulol. Uy, dili na mao ang istorya ba advice-an ka. Aw! Paminaw mo, paminaw. Bitaw. Uy, pamita ko sa kita na ani oy. Sunod ti sa tarong inyong mga kuan. Unya ka ayaw pagkaw ka pwede man na sakit na ka. Eh, kapitan eh. Daghang kapitan di ako magka. Maro ni ka da ka man. Unya wa man na sa kuan gon nga magkaw ka. Mao lagi. Unsa may naunaan nimo nga laing pamaagian. Aw, ato ni patawag sa barangay. Kanya! Ikiya sumon. Ikiha na tong barangay. Oh, walang barangay na ini. Wa man sa sinisulti kung kasi yung ikiha. Kaya sa wiki, Miss A Miss A lagi. Aw, si Miss A. Allah, Miss A. Kala. Kini pong pamilya sa akin, pilapilon kaayo. Dili, Brad, ayaw, Brad, ayaw, Miss si Miss A, A, Brad, tiyo, ayaw, si Miss A, si kuya. Sano, mo'y iyang, Si Miss A, Allah. Dili, ayaw. si Sano, Uy nga naman mo diha. Nalabhan si Sir. Kalma lang. Di kwilyohan man mo, wa man kwilyo. Kaya, si Miss A. ayaw ninyo ito. Oh, lagi si Miss A. Ayaw, Gusto niyo ko sa labing madaling panahon. Mapasakaan na gyud siya kap. Nga nung musaka man, butang! Ay, Kap, kabaw ko kung sa'yo buhaton, Kap. Para mapasakaan siya, butangin, kagdanan. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Saka na! Saka ka buhi. Iya, makanaog na po na. Ay nagay sa kiri. ang bot pasabot, ikiha niya si Ay, kini mo ikiha, Kap! Hawa na. Man mo apil man ka. Wa man kay apil sa barangay. Wala to'y apil. What to'y apil sa budget, yay? Paminaw, ikiha niyo si Miss A. Ah, dili na maayo. Ang angay ikiha si Shano. Si Shano, dili si Miss A. May toy. Tay pa, nakoy na matigdan ninyo. Si Miss A man ang akong kainkwentro. Ano si Shano man gawa may labot Nga si si Shano. Shano pag-away Ani man eh, pag-away ninyo, asa mo nag-away? Sa balay ni? Balay ni Shano. Oh, apil si Shano! Apil si Shano. Wala mo si Miss E. Uy, wala bot si Miss A. Di kini adto ako naningil ko pero ayaw ilabot si Shano kani hatag in taon sa 5. Unya, ikaw na may gihatagan, di si Shano itong ikiha, Kap. Uy, si Shano, Brad. Shano, Brad. Ayaw tutuan. Pero kap, asa mo ka Kap, paminaw? si Shano ko. Ako nga kihante. Oh. O kaninila. Pero nakamatikod ko nilaban ba silang Miss A? Wala mo nilaban, oy! Wala mo nilaban! Klaro kayo. Wa sila mo laban. May mo dapit. Laban ba? Wa sila mo laban ni Miss A. Oh. Nidapik lang sila. Oh, mauna man na. Oy, kadugay gini mo kasabot. Di magkabato.
Ano man ka? Ato na ikiha sa misi. Oh, tana! O tara, tara. Ato na. Kunya abli na ng barangay nga nahamang ka diri. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.